Kaning ato ang mga panagduda lang nga basin magkagubot kay ang target ra ba siguro ani mga par nga nganong gi si Remulla mo ay gibutang diha pagka ombudsman kay gusto maguna nila nga si Sara Duterte ilang gukuron, ilang suspensohon, ilang i-impeach nila. So mayong buntag kanatong tanan ug welcome back sa atong channel ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe palihog ko og subscribe nga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So gahapon sa buntag mga par sa atong reaction gahapon wala gid ta masayop, wala gid ko masayop nga kay na-appeal man si Boyeng Remulla sa listahan nga pagka-ombudsman. Unya pagkagahapon sa udto gi-anunsyo gyud ni Bongbong Marcos nga si Boyeng Remulla ang iyang gitudlo nga mo'y moholip sa mokanaog nga ombudsman. So wala gid ta masayop gahapon mga par ang atong mga pagduda nga si Remulla gyud ang mo'y ibutang ni Bongbong Marcos nga pagka-ombudsman. Unya unsa may tabo ka niini nga kanira ba si Remulla against ba ni sa ato ang balaod kay maghimo ra ba ni siya og iyahang balaod. Unya sa nahitabo nga desisyon ni Bongbong Marcos wala makauyon na naay daghang naglagot nga si Remulla ang gihimong ombudsman. Unya nasay nalipay, nasay nakauyon sa pagpili ni Bongbong Marcos ni Remulla. Dili kani magkagubot nga par nga kanira ba si Remulla dili ra ba ni mo tuman sa balaod kay mo subay bayan siya o kanang sa iyahang agianan gyud. Kaning ato ang mga panagduda lang basin magkagubot kay ang target ra ba siguro ani mga par nga nganong si Remulla mo ay gibutang diha pagka ombudsman kay gusto maguna nila nga si Sara Duterte ilang gukuron, ilang suspensohon, ilang i-impeach nila si Sara. Mao gini usab gini sa rason nganong si Remulla ang gibutang ni Bongbong Marcos diha pagka ombudsman. Unya watakibaw mga par sa igabot sa eleksyon kung dili man gani ni ma-impeach si Sara unya makadaga ni sa 2028 presidential election. So timingon man ni nga ilaning pasakaan o kanang kaso ilahan ning suspensohon mo nang nagduda ta nga basin magagubot kay daghan ba ang wala makauyon aning Remulla kay tungod sa iyahang abilidad nga magbuhat siya iyahang agianan o dili siya mo subay sa balaod. Kay kato lang pagdakop nila ni Duterte wa gid to magsubay sa sakto nga pamaagi, wa man gutoy warrant of arrest nya kinsa may leader gid ato si Remulla man unya ang pinakataas kinsa may gasugo kibawa na mo kung kisay gasugo ni Remulla mo na nga kani pamulitika lang gihapon ni ang sistema kay kani si Remulla gigukod ba yan niya ang mga Duterte. So once nga gagmayng sipiatan ni sa kaalyado ni Duterte suspenso ginidayon mo nay ato ang bantayanan kaayo kay once nga masipyat gamay lang kayo nga sipyat suspenso man gyud dayon
So mo na gingo nato nga basin magkagubot. Kani nga to ang mga reaction lang pero posible sad nga mahitabo. So daghan kayong salamat mga par ug mayong buntag.